Niata karon sa shop guys, kaya akong ipatanaw ning among tarak-tarak kung sabay diferensya ani nganong magkagamay ang tubig bisag bago pang gitubilan. Maanam-anam magkagamay ang tubig pag ipadagan. DE64 ning atong unit guys, galing Japan, turbo. Ug mao to, ang thermocap day ang diferensya ani, daot na. Atong alisdan. Mao day na hinungdan ang thermocap. Muna atong alisdan. Ug dire day ni makita ilalim sa front seat guys, ibabaw sa thermostat. Usa pa din sa hinungdan nganong mugamay ang tubig sa atong radiator, nga wala man tay leakage sa ang radiator, wala may buslot. Ug mao to, gipa-drain na lang po nako ang tubig kaya akong alisdan og coolant. Natubilan na maguni og tubig, mao akong gipa-drain kaya akong alisdan lang og coolant. Ug mao to, gibutangan na niyo gasket maker para wala gyud tagas. Ug mao to, gibutang na niya ang thermostat. Walay guba ni atong thermostat guys, gibalik lang. Ug gibalik na po niya ang cover sa thermostat nga mao'y butangan sa thermocap nga mao'y nadaot nga atong gialisdan. Kanang thermocap nga naibuslot sa tunga mo na ang daot. Kanang bag-o kanang walay bangag sa tunga nga thermocap. Ug mao to, gitaod na niya ang bag-o nga thermocap. Iya gining gihugot og maayo pagtaod. Gamitan gyud og labakara para hugot gyud kay tanan. Ana gyud tubilan na niya og coolant. O man niya bleeding ang yang radiator. Ug maoro to guys, daghang salamat sa pagtan-aw. Okay, bye-bye.